Pagpalambo sa passenger experience o pag-commute sa mga pasahero sa mga modern jeepney sa Mandawi, itinguha pinaagi sa mga kalambuan nga i-introduce sa dakbayan. Unod kini sa gipirmahang kasabutan sa syudad sa usa ka transport company. Anang report ni Nico Sereno. Gipangunayan ni Mayor Glenn Bersede ang pagpirma o kasabutan tali sa usa ka transport company. Ubos niini ang panaghiusa sa mga paningkamot aron mahatagan og kasayon ang mga sumasakay sa mga modern jeepney sa dakbayan. Katuyuan niini ang pag-umol sa kompanya og Commuter Transport Map o CTM. Sayo na unya nga ma-access kini sa mga pasahero gikan sa ilang mga gadgets, ma-monitor ang lokasyon sa pag-abot sa mga modern jeepneys nga ilang sakyan. Makita nimo asa mga bus, kani this real-time feed. So pwede nimo makita kung let's say, di ba, sagaran dito sa ato, mga lugar na yung mga sok-sok, yung lakaw pa ka sa main road. At least pwede na nimo i-timing. Kung usa mabot si bus. Yes, kan sa mabot si bus. Ato mga commuting public na ito ba nga sayo na lang pag asang destination nila, sayo na lang tungod aning transport solution na to. Sa pagkakaroon, konektado na ang system sa maong kompanya sa usa ka modern jeepney operator nga nagserbisyo sa Mandawi. Isunod pa ang sa uban nga providers. Kabahin sab sa gipirmahan nga Memorandum of Understanding ang pag-abag sa maong private company pagpalambo sa mga bus stop diha sa dakbayan, sama sa pagbutang og monitors. Ilahang deliverable ani sa PICAS side is to dress up our kana mga bus stops na to in such a way nga it will now appear nga doon na nanay monitor unya buhon no nga kanang mag-indicate nga asa na ang katong mga bus katong kay doon na naman tay katong mga intra og intercity routes. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.